Here is contingent number 2. Pundok sa nagkahiusang pamilyang M. Luwelier sa Barangay Tungkil, Camposo, Kadulawan ug Linaw, Lipata. Excuse me, kinsay gasugo nino magsayo-sayo mo dire? Wano ka ba sa ani? Kadakuan ang signage? Observe silence! Mga non-readers mo? Ay da! Kabalo ba ka, madam, ngang atong lawas na kinahanglan og exercise. Mas maayo pa nga mo join ka namo. Oh ba? Nahala, bira! Left, right, go, turn around, go, go, go! Ginoong Dios, kami nagaampo, ipahilayo kami sa makalilisa nga sakit, nga nitakboy sa tibuok kalibutan, nga mao ang COVID-19 pandemic. Lamdagi ang among mga anak nga mabalik ang ilang gana sa pag-eskwela. Bisan pa man na bag-o ang pamaagi sa pagkat-on, sa paggamit og bag-ong teknolohiya aron sa pag-apil sa ilang tagsa-tagsa kang mga klase. Pasaylua kami sa among mga kakulangan o sa among mga kasalanan. Mga kaigsuunan kong mingganilyahanon, aduna kitay free tablet para sa atong mga magtutudlo o laptop para sa atong kabataan para magamit sa ilang online classes aron makapadayon sa ilang pag-aaral.
number 2, pundok sa nagkahiusang pamilyang M. Luwalier sa Barangay Tungkil, Campo 8, Kadulawan, and Linaw Lipata. They would also like to say thank you to M. Luwalier and Tungkil National High School faculty and staff.